Ang sa'yo mong gipangayo sa kuha? Kung saan mo lagi pangayo, kalimot man ko. Ano po yung mong ganahan ba? Kuhaan, cellphone. Cellphone. Yung mga Janel. Cellphone pod. Cellphone kay Kay. dito sa aglihan mag-cellphone biya ako malingaw kanang magkuan mi ni Janel kami duha biya dito mag-partner. Sa ato pa ang imong gipangayo karon cellphone. Cellphone oy. Sa kadugay sa panahon makawid ang cellphone mo pa. Ay, wa paintang. So kadugay sa panahon mga ma'am sir si mama wa jud kawid og cellphone. Nya kani si Janel sukad sa pagkani sa balay 7 months na siya sa balay no mag-running 8 months na Janel. 7 months na ba kanil? Wa pa jud ni siya nako gipalitag cellphone kay kay ako jud ni siya ginabawad lang og cellphone. Pero ako singking na nung palitan ako sa cellphone nung sabay akong bilin sa imo. Kung palitan na cellphone. Dili mag og unahon permintihan niya pag-eskwela. O karon nakoy regalo sa inyo kami to siya. So moro din atong kalita yung mga sir no. Ang gipangayo nila pa sila nagdahom gay na ako silang gipalitan og cellphone isa-isa. Oh. Kani kang mama ni cellphone. Ano Ginoo ko na wa ka ko dito. Allah. So mo ni yo. Kang mama ni cellphone no. May sa ato sa gihona. Ko anak nila. Uy, yung sa may pagkunan ni murag lobat mong guro ni anak. Mana? Allah, salamat kainin ay nalamang mga katrompa na nagyo ko'y akong cellphone. So katong si kapit ni mama no sa ilang vlog. Uy. Kanang tropang probinsyana. O na charger mo. Ay, salamat. Wala man i-cord day. Ay sige lang ano dia. Oh. Mama, ang cellphone. Karon dili lang kay kang mama ang cellphone no. Nga iyang gipangandoy para si Janel pod napoy gamiton niya sa pag-eskwela. Na kani para ni sa imo ha. Uy, unsay akong giingon nimo? Di jud ka mag-uyab-uyab ha. Pareha ra mo cellphone ni mama o color. Pareha ra mo color ma. Di magkamayalutan din. Ano na ba ang picture? Ha? Ay, kini. Tiron na. Wala, iba dito ang saya nga mahatag na to sa itong mahal sa kinabuhi bitaw ang ilang gipangandoy Karon sa mga katrops. Wala yung ano din atong kalipay ang paghatag sa ilahapon kung kalipay. Karon, sabi ninyo ma'am sir, hapit na po ang birthday ni Janel, September 10, ang birthday ni Janel. So advance happy birthday. Pagtarong yung eskwela ha. Kani ang cellphone, ako ning giregalo sa imo ha, bot pa sa bot, dili kay ingon nga magkuha na kasi imong trabaho na sa imong pag-eskwela. Ang importante nimo ani pag-eskwela gid nimo. Og imong mga proyekto kuan sa imong eskwelahan, mag-update ka. Kaya para dili na kasi bungulang mong cellphone ha. Oh. Og magtuon, ipauwahi ang cellphone. Moro na akong ikuan mo, imuha ng cellphone. Thank you. Ako mo ko ha. Ha? Kaya kang ate po, sa akong igsuon po mga ma'am sir, palihog ko kanto ni ate. Kansi na wewa. Akong igsuon gud po in town mga ma'am sir. Dabi ang cellphone niya, kipat-kipat na gud in town. Na, lambar ang ito niya. Atong sa una sa nagsugod pa ko ba? Pila ka tuig kang garon nga. Kanus apa ka na kung mapalitan ako mga igsuon akong ginikanan no, nga ilang ipangandoy. Kay mo na gingon ma'am sir nga sige ra ko kampo sa Ginoo nga tagaan ko grasya na wala ko nag-expect na niabot sa point na makahatag ko sila og inani. So karon among kay mong cellphone te mao na akong kinabuguangan among kinabuguangan nga igsoon among kay mong cellphone paasa Guba. Hi. Si mama first time jud ni makawit og zalma Cellphone. Touchscreen. Alin. Oo, kanil. Biyamit eh. Pagtan na manginin. Kanil mo ni cellphone sa akong maguwang. Naraw. 8 years na ba yan 8 akong years na niya ang cellphone. Makabaylo ha. Maura dyan. 8 years na niya ang cellphone ni ate mo. Pero iya gyapong gipangga. Yes, kay regalo mo na sa kumbana sa akong birthday. Nya usa pa kaning cellphone na mag-high blood naman si ate ani kay maghanghang ba.
Hindi, sige rin naging si ate sa ko, actually, mga ma'am sir, akong ate, akong igsoon, kinamukuangan na yun ako, igsoon, na bae. Sige na yung ingon nga, ma, kamus ako man ko palitan ni Ninin og cellphone. Mana po si mama, karon po mundog December. Abitaw. Kaya ako kayo na. Pilabo palitan. Pero si mama, gingnan ako, di na kapalitag cellphone, pero surprise ko si mama. Ginan ko niya. Karon kaning cellphone na mga ma'am sir, ako na siguro nilamay. Kaya atong palit, atong alis ng bago. Ako lang yan, te. Oh. Te. Oh, na. Ako lang na. Ako lang na. Gamit ba Kaya pareha, ang ate kayo nga cellphone, no? Ipakuha ko na, ipa. Pari kape. Oh. Ang Eh, ate, oh. ipatagal ko tayo naman ko, pahingluan ba? Pareha na. Kaya mo talaga ng cellphone. Ka magbaylo kita ani kay friend Kaya color. pareha mo na, paano na? Ay, mato ko ba? Nagkagkan pa niya, oy. Oh, Muna, yung SIM card mo. ano may regalo siya na sa akong birthday. Oh, mo na regalo siyang birthday ni ate. Kani ma'am sir, dugay-dugay jud ko nagtigom no para makapalit ng cellphone sa akong pamilya. Nya kan Janel kaning cellphone ni Janel para jud po na siyang pag-eskwela. Kay ako naibawan doon si Janel, kung magulam-ulam kang cellphone ba. Nya ako kung palitan si Janel, mo tan-araw po din taon sa cellphone sa akong asawa. Maiyaha. So, katong nangutan na, huwag na ako'y asawa, mo ni akong asawa no. Tara. Oh. Ay, presente. Mo ni akong asawa. 7 years na may nag-uban na ni. Luwi anak. Sa kasakit ug sa kalipay, nag-uban na karon ni hantod karon. Dagan may nagingon Ay, na mo ni Janel. sir, ipis reveal ang imong asawa mo niyo. Pero dili lang na kayo makita-kita sa vlog kong sir no. Katong si pag-imon sa kuhaan na binyo na ka. Kami, sim na ko. Mo niyo akong asawa. Kasi di ko ya. Natoy SIM card diri. Naman ang itong isa siya. Ato dang tingkan ni. Dili na may SIM card diri. 9 minutes ko. Wala to gina ko na. Kani mapanahigala ni batang kasaway sa ako. Mo ni regalo na ko sa akong asawa po. Kanina cellphone. Ano ulo ani? Dewa din kay ko. Naraulo. So salamat din kayo sa inyo mga Isa mansa. pruta, di asin. Actually, mauro din akong gitigom-tiguman po usa na mapalitan sila kung tagsa nga cellphone. Actually, sa birthday sa mga tay, nagkanda po si ate gamay pero wala lang ko nagkuhan kay mauro din po na akong gitagan para sa iyang birthday po na in town. Dugay na po din taon na itong cellphone na kaniyo. Dugay na dugay ni. Kani nga cellphone mo mga sir, dugay na dugay ni. Murag 2016. Nakainumdum ka ni nga cellphone bitaw. Nagsige pa kong pangganit ani. Sige pa kong pamuha kong lubi. Ubitaw. Kani nga cellphone. Pero Nara. Kani nga cellphone, pero wala din ko nagtuo nga Abi na mabot ako sa silupin, point sige. na makapalit ko ang cellphone sa akong pamilya para ikaw na maligaw po sila ba. Ano maging diri ko sa higdaon? So salamat you guys sa yung sulit na support mga ma'am sir no. Mo naging ano, bisag idaw na ta sa uban, mubakod gyapon punta para sa katawhan. Bakod, para sa katauhan. Moro na bangon lang. Pilipinas. Mo Bakod, naging manugon sa atong Pilipinas. sugdan ato yung tapuson. Ang nasugdan na to ang pagtabang tapuson ng to bintas napatas ibabaw sa kalibutan. Mo nang salot kay ko sa mga tao nga nagsuporta sa kuno. Labi na katong sa mga OFW. Ay, katawa na Ang sa pinto akin. kanunay mga ma'am sir. Sabi ang akong durayday nga baboy. Kaloyan mo kanunay sa Ginoo. Labi na sa inyong panagbaho. Labi na sa inyong matag-usang pamilya. Salamat kayo. God bless. Salamat sa tanang nga nag-support. Salamat yun po kayo nyo na nakasunod ko na ko niya. Thank you very much. Ako nag-expect ani. Di na ko magtigo mga ma'am sir. Shout out sa cellphone-an. Shout out na ko sa namaligag cellphone no. Sila ma'am. Pinakabutan nga mga namaligag cellphone. Palit ko carrots. Ma'am, shout out sa inyo. Kanto gyud kita kong busugan. Thank you guys sa inyo ang pag-entertain sa kuha. God bless. Ginamos.